April, ayaw lakaw ha. Mawala lang lagi ka diha lagi, tanawa. Hey! Di tayo na dyan ka diha stuyan, bis ka magsuon ta ka. Hilong mo da iya, nag-scatter mo diri ah. Napay naong ni mo, bigatla kayo. Naong ka kitlog. Kalami lang anang itlog, labaw nagparat-parat. Tanawar ko ro, kaigat lang gani mo April, kabigatla lang gani mo bayana ka. Nag maalat manggudya pataka simod ni mo eh. Bitaw, may nakikamanubag ha? Atik-atika ko April. Bantay ito, mawala ka dira. Pagilom na gudaya, katulog na diha. Kay gimalas na ko diri oh, sabak kay kagbaba. Sabak ba? Tulog ko. Sabat po ning isa oh. Pagkuanong ba kay patuli ta ka? Tulap. Putuli. What? Pisut man ka. Mo ka lang gid ninyo eh. Sa may nagligwat ninyo anong mga inaanak mo gutok. Yung magura. Salamok ba? Salamo ka ilang buyog ta ka dira. Sige matulog kay April, mantay rin mangho dira. Istigla ka ron. Ay, sa ako man ako napagduol kang April bay naaman yang kuya. Ay, hindi bata kong tawagon. Dragon ba? Lili. Tatani? Ha? Wapo ang din dragon. Alangan, gwapo juga na akong paliton. Kay regalo man ako ni Simo ha. Uy. Alangan, anak mo yun na. Basta mga gwapo. Wapo. Pangit ni mo. Grabe din kayo ni kayo nawayo ng bataan ba? Hindi na ko nihatag si mong dragon karon. Ate, bitaw. Pagapo. Magot ka. Ah, grabe ha. Juga mo patik-atik ko. Ingonan niyo. Nya. Tulog imong ate. Natulog. Ha? Kawa ina nga na ako. Nakaw. Ate, si Koy. Naa, asa man? Wala ko. Ay, turo di ay. Ali diri. Ay, tis maning. Ako pa may patulon. Ay, mas sakpan ko na yung kuya lagi karon ah. Yung pasti ko ano ba? Ay, atisa po may paduldoon. Makulimudari ka mong naay mong kuya oh. Ayaw lang og saba gud. Musuko man gud na siya kung mahawa ko. Grabe po kayo mahagok din yung kuya eh. Mura mo pong nagpabukal kag tubig. Awara? Nana man na siya matulog kay high blood man na. Basta pa na siya tai. What? Ang damay. Dapat tubol ang taya na kay pertin niyang tamuka. Mura magmumata bay? Hindi siya mo mata, hadlok man ka gahi man kay nang mata gud mo man mantika. Ah, gahit yun sa mata pero pwede kong blessing mo agad bro. Magaling kang kupal Kiss. ka. Pero sige, kaisa lang ha. Ay, mag-kiss ka ha. Ay, kanang pwede na ko dugayon og kiss? Aray Naku ko. na siya pero dugay og kiss oy. Bisan pa ipilit na nimo, okay ra. Ano ang ganahan ba? Sumbong sa kakuya, be. Ana muna naman ka. Oh, tanawa, oh. Ha? Oo. Ay, ni Ukoy na pumitibaghakan ni ay. Galas ka mo kiss pagido. Pugsit yun ang lubot ni Moron. Lubot! Bagan! Daki-ang-tiang ka lagi. Ukoy-ukoy pa! Grabe ha pud nimo ya oy, ngano sa lubot man nimo gitarget gal Moranas ba ito siya? Tama to siya. Para matagam, di na mo balik.